Welcome to Cordoba, Cebu. Aning video ako yugi ko ninyo mag-ultimate seafood trip. Sama aning grabe ka presko nga lobster. Masugo na ni kidako. Sige ato ni lutoon. Tanawa buhi kay niyo. Buhi kay niyo suko ni. Uy, na, buhi na pod. Diri sa gwapa na munisipalidad ni Cordoba, Cebu. Dol, wala sa tayo merkado ron, no? Kaya nga to, tuon karon is mag-ultimate fresh seafood paluto ta. Para yan ang grabe ka presko nga isda, oh. Oh, grabe ka presko. Sa isa ka sikat na kananan nga nag-offer og unlimited seafoods. Kaning crablets, pansit, escalope, Unlimited tapos- pansit? Yes sir, unlimited pansit. Og uban a la carte na lamian. Pwede ra pud mo magpasugba og pansit, snapper, Ah. or lapu-lapu. Mukaon ta og fresh lobster. Grabe. Oh, sangka mo. Away, ge. Away. Away mo. Lablab. Para na baby. Mukaon tag fresh na mga shell. Mukaon tag fresh na mga pasayan. Mukaon tag fresh na mga isda. Mukaon tag fresh na mga kinasun. Grabe, morinate clam nga naay sud crab. No? Og fresh na higante na shell. Mao rin ni pinaka-presko nga binga na makita nimo sa Cordoba. Unsa kay mga putahe na ipaluto ana, ato tanawon sa video sa katapusan kay lamian ni. Tara, let's go. Dol, welcome to Cordoba, Cebu. For sure, abunda jud kay sa seafood si Cordoba, no? Dol, big dagat. Wapon ta ninyo merkado, for sure. Daghan kay mong mga seafoods kipang offer. Dapat ba jud diri ang sikat na bakasihan kay tungod sa abunda sa mga mangroves. Ug syempre ang Cordoba usa po ni kaunlad na lungsod or munisipalidad diri sa Cebu. Tungod kay diri ba jud gitugpa ang Sisilex. So grabe na ang pag-asenso in terms of economy, residential, commercial, og uban pa. Og labaw tanan ang mga pagkaon na gi-offer. Nya, diliman ka panagsara ni may tabo sa diri sa Cebu ang mo-offer og unlimited seafoods na for only 200 plus. Kung atong giapas karon mga fresh live na mga seafoods atong makita sa aquarium buhi pa nya atong kaunon from aquarium to the plate. So tanawan ning video. Let's go. Dol, welcome to Burandat Seafood Bucket. Viral na ni sila nga kananan nga nag-offer of unlimited na mga seafoods pero usually a la carte siya gina sila. Mao ni ang Wilcon Depot, no? Highway ni siya gabi kadto ispadong sa Ahoya subdivision. Nya mao na ni diri ang Burandat kani nga area. So more siya residential ra. Makita ka na grill mao na siya. Na siya cuttlefish. Unsa ni siya itlog sa pusit? Baligya ni siya. Kani unsa ni siya? Uy, literal nga baked, grilled scallops, lami na naapod sila ana. Naapod sila gi-steam dito ipo ako na sayop or dito ang lobster ibutang. Ibrasya na niya glamian ako ano. Sana siya seafood sauce. Nya karon musulod ta sa ilahang munting tahanan. Shhh, wow, transition. Oh, di ba? Na diri, uy, na swimming pool diri oh. Na diri lang mga live aquarium. Uy, naa. Uy, na mga shrimp po, buhi pa oh. Mga schools of shrimp. Wapas lagi buhi silang maestra. Nagandagan pa, nagkiat kaya wapag ikuha silang ginikanan. Mga shrimp na naaradol, nawa. Na siya'y binga nga live, buhi pa na. Po siya'y live lobster. Kita ka ng lobster na, naghuwat lagi tao na siya sa iyang katapusan. Ay, kaluoy sad. Po diri mga shell, mga bugatan na siguro na, or white clam. So ang uban wala pa'y suod kay on a weekday man ta kani siya is part kuno ni siya sa anli bugatan man ni siya or imbaw kung sayop kani kinasun scallops na scallops so napod siya diri mini lambay or gamay mga fish unsa yung klase nga fish unsa yung klase nga isda te mga tilapia daw kuno ni lain lagi naong na tilapia te. Di ba black man ang tilapia? So kani is mga albino, mga klase nga tilapia or Amerikano ni dako. Grabe ni dako diri tama. Masugo na ni kay dako. Diri po dol na diri ang mga live lapu-lapu perting daghana murag nangaligo ro sila swimming pools kay init sa panahon. So pwede ka mo pili, tanaw na to, try na to dakop. Kay nana kalisod dakpon sila lapu-lapu tanawa. Ko mo nang si Magellan, wa jud siya kadakop. Naglisod na ikatulong attempt na ang busing. Anad na ganin na sila, saan na lang kaha. Tanna, dakpa na gyud. Kadakop pugusa. Sus wanilihok. Unsa man na siya? Nang luod. Uli buhi po gyud siya kini kapaakon. Grabe kay pwede mo gunit na busing. Nakabuhi na pod. Another attempt. So, lisod kay dakpon. Nakadakop siya, nakadakop. Makasamad ni no. Labay ni ka. Ayay! Diko. Basta nakadakop tag usa. Mao na tultoon busing no. Sige, ato ni lutoon. Tanawa buhi kay nimo. Buhi kay ni suko ni. Uy, mabuhi na pod.
na sila for birthday on any occasion, na sila available at Burandat Seafood Bucket. Kani mo cater sila lechon. Uy, miyo tanaw sa lechon oy, murag ako gahigda kanawa ko ni bangon ba. Nya kani po do napod siya klase-klase mga sizes, small, medium, large, XXL. Mao ni ang mga prices from 7K to 11,000. Order lang mo kani nga number kung ganahan mo order sa ilang lechon. Musulod ta sa ilang kusina. O karon na nagluto diri og pansit. Nagsugod na siya gluto, gibutangan na niya itong mga gulay. Uy, mga scallops, lami. Uy, nagkayo-kayo scallops ni perting daghana abunda kay sa scallop. Nya after ana gibutangan nag mga pampalasa klase magic, asin, gibutangan pud gamay og patis. Nya gibutangan og paliguan na dayon og daghan kay sabaw, tubig. Nya wato na to na siya mubukal. Nya once bukal na, butangan dayon na siya og pansit. Nya wato na to na siya maluto. Nya after ana butangan dayon siya og gulay. Nya ready na na. Grabe. Oh, sangka mo. Oh, away, gay. Away. Away mo. Lablab. Para na baby. Oh, luya sa lobster. Wala na na. Hey guys. Torture, uy. Oh, naginawa po siya, oh. Uy, gyapon. Maski grabe nakainit. Dol, pwede nimo ma-share unsay naa sa inyong unlimited seafood. So, naagin mo unlimited seafoods dire. Yes sir, every Friday, Saturday, and Sunday sir. Ah, okay. From Magsugod siya og 5 p.m. sir till 10 p.m. okay, tagpila po din yung unli busing. 296 sir. 296 ra. Yes. So may naa sa inyong unlimited na seafood. Pareha ni sir. Kaning crablets, pansit. Unlimited pansit? Yes sir, unlimited pansit. Then napod tay kuan sir, scallops, steam. Tapos guso o lukot. Kinason po sir. Unlimited kinason. Yes sir, more on kuan sir, shields tadiri sir. Ang kasagaran unli yung shells siya. Yes sir. Nasad mo ikatong guso, lukot, tagingon. Yun sa siya gikilaw. Pwede ra po og steam sir. Then depende ra sa customer sir o magpaluto sila lain nga dish sir. So aside sa inyong unli sir, nasad mo yung mga a la carte? Yes sir, namong a la carte sir. Pwede ra po mo magpasugba og kuan sir, snapper Snapper? or lapu-lapu grouper. Lapu-lapu sugba. Nasa mi kuan sir kaning sweet and sour lapu-lapu. Lapu-lapu. Katong lapu-lapu niyo namoy live lapu-lapu. Yes sir, na may live sir. Everyday na siya sir, na live sir. Sulit kayo. Apoy daghang seafoods lagi kapilian dire sir. Pariya ning scallop sir, big scallop. Big scallops, Yes, a la sir. carte food. Mix seafood na mo sir. Naani siya lambay, scallop, shrimp o bibi. Then napod siya additional nga patatas o banana. Oh. Banana? Oo. Dulag. Banana. O gurahan mo makabarato-barato mo napod may shrimp signature sauce. Okay. Same rin siya Nice. sauce sa kuan sir, mixed seafood. Garlic butter lobster. Namoy kuan, rock lobster. Yes sir. Nice. Tagpila po niyo rock lobster. Usually sir, 1.5 gina siya sir. Kana siya, puro okay ra. Niya, pwede ra pod sila maka-order og half kilo sir. Napod may lambay sir. Nice. Tapos inihaw nga itlog sa kubutan. Okay. Tapos buko-buko, pwede ra pod mo magpasugba sir. Siyempre sir, naapod mi live lobster. Fresh good lobster. Yes sir. Unsa na type ng lobster sir? Tiger lobster ni sir. Tagpila kilo na? 6,000 sir. 6,000. Okay Basta ra. live sir. Afford na ng kinbirds. Medyo mahal-mahal gid siya sir. Ha? Basta live, medyo mahal-mahal gid siya. Ana dyan na siya kay fresh pang yun. Oo sir. Pwede ra kong pilig lobster dito niya akong ipa-steam. Yes sir, pwede ra Sige, sir. sige. Salamat, Dol. Sir. Order nami. Ay, naa naman. Grabe ka overwhelming na mga seafoods dire sa ato tubangan. Grabe. Mga fresh pag ini kay ang uban ani naa pa sa aquarium gikan no. Sama si binga. Nakuha na to ang binga nga fresh. Ang lobster na diri sa kilid, napod sila rock lobster, napod sila lambay, ato lang gikuha kay di na maigo sa atong lamesa. Shrimp is fresh shrimp. Nasad ang mga scallops o uban pa ng mga seafood samot na nilang grouper dol. Kaning lapu-lapu nga lisod kay dakpon. So nakuha jud nato atong gipaisa ka bitse o kaning uban pa diri mga crablets. So dili ni siya unli na disclaimer lang. Atong unli ani is kanirag yung steam scallops, unli ang pansit na seafoods, unli crablets, unli na mga gagmay na lambay, naapoy gagmay nga lambay o gagmay kaayo na mga kanang kasag. Mo na gidag ko nga lambay di na unli. So a la carte na nila ha. So napod sila unli na mga shell. Mainly mga seashells ang unli. Karon ang mga steam, so may nakanindot. So nag-order ta diri og mga a la carte kay mo pud ni ilang mga pambato. So I think sugda na nato sa unlimited pansit long life kay kaning mga pagkauna delikado ni sakit kay ni tuhod. So ato ning kauno ning
Limited pansit, gihatag kuno niya nato, basihan kuno sa lawas. Naman si Ken Birds good na appeal pod. So ato ning kaunon, unlimited pansit ang gitanaw nato ganina. Be. Alright. Cheers. Pansit Canton. Grabe kasi po din niya. Ansang sa scallop na masibuyas, masipod niya ang iyang egg noodles, grabe overpowering. Safe na ta, nakalong life na ta. Di bumubo atok ni nabuhi ani. Unlimited crablets. Kawa. Ano mo? Nagsikit-sikit sila. Together forever sila hantod silang katapusan. So, mao ni atong kaunon. Tani pa lang daan, daog na. Kuwat nag rice, uy. Dul, kuwat nag sausawan mo yan, sausawan makabungog. Libre na na. Yung crablets. Wow, tanwa. Crablets na bay. Unlimited rice, no problem. Wala na kayo kung nagkuha sa steam nila ng mga shell kaya nag-order mo gud a la carte. Basically, mo tong anli karong proceed ta sa tong a la carte. Unahon na to ilang grilled scallops. Na siya cheese ug butter, I think secret ko ana nila. Suway na to. Combine na lang nako ni Diribe. Na para daghan-daghan ba. Kuha tag mga tulo ka scallops. Basically atong butangan. Na 3-in-1 scallops. Lahi siya atake. Dili siya murag garlic na scallop. Na siya pag aslom gamay kay mao di ay mayonnaise day na yung sagol. Ang cheese na dito, ang scallops panalo. Next na pudol kani ilahang grilled snapper. Na ako noy grilled grouper ata na or snapper bagyapon. I think snapper gyapon siya. So ato na ni tangtangon dol, ano siya pagtangtang eh. Mo snap na siya. Okay, wow, look at that. So kuwaon na to ni sus, lami ani grilled dol. Isa sa mga paborito ng mga putahe, ang grilled. Sa atong buhaton, kuha tag sausawan diri be. Hindi man nato maabot. Sa kadaghan, be. Cheers my love. Lami ani eh. Marinated man siguro ni o lasado yun sa nila pagtimpla. Lami man. Lami. Grabe ka solid. Lami. Must try ang mga sugba nila ha. Suway good. Kaya nagsugba naman tao. Tilaw na to ning duha. Itlog daw kuno sa something, limot ko. Mura siya sa pusit. Kaya bitaw itlog sa pagkinalawa sa pusit. Sa sud. Huwag inana. Smoky. Naatay yung lasa. Or tungkol siguro kayo na pagod siya kumay. Kani is mga small cuttlefish. Hindi din mga atolan eh. Murag pusit. Next na po dol ang ilahang binga. Medium size akong gikuha katong large kay Ken Birds na to. Ano dol mo ni sud sa binga. Entire anatomy. Kanang iyang part ana lain-lain og texture, lain og kagahion. Pwede na nimo kaunon, pwede nimo diretsohon. So ako ang style is paliguon sa nato ni siya gamay og iyahang signature sauce. Okay. Alright. Tangan pa nato gamay. Okay. So, nag-vlog na kong binga, tanawa sa last iniguman naming video para tagata mo direksyon asa ko ni palit og binga sa konsolasyon. Cheers be. Dahil resume sa mukha kag fresh binga. Gikan pa sa aquarium, gi-steam. Dahil agatake. Mas seafoody siya. Mas solid. Uy, nasi ko ano something. Ganang ko itong texture, gabi ka humok, more itlog. Overall, pwede rin ka na ipakat para dili kayo ngilngig. Kaya kung dako ra kayo, gabi ka, ngilngig. So mas mayo, ikat nimo siya, pwede mo ipa-adobo, depende kung nimo request. Next na po, kanilang mixed seafoods dol, na siya scallops dire, bugatan, na po siya crablets, atong i-combine ang crablets
o patatas be, nay, crablets patatas. Lami ng sauce, murag na Korean sauce. Non-spice, kick, more tag Cajun style. Nay, bugatan eh. Grabe, more ni clam nga na isod crab, no? Uy. Nice saging, legit saging taba. Panalo kayo ang seafood mix. Balanse nila sa gulay, sa saging. Walang sauce, panalo, halang-halang na ito. Kanina po ang ilang sa kabitsi nga grouper tawa. Wa na to sa gunod. Wow, naara. Wow. Be. May pakatimpla. May pakatimpla. Perfect ilang isa kabitsi dol. May pakatimpla. Ganahan ko kinaagid ang luya, ang lasa, mga lamas, aromatics na ito. Ang sweet and sour na perfect siya. Balansi kay siya, walay parat. Siguro tungod kay presko ang isda, samot kalami. Napod sa aning lambay kung ganahan ka, napod sa aning shrimp kung ganahan ka na maka-less kagamay, pwede ka aning nga shrimp. Syempre, napod ning lambay. So pwede ra ka mukuha ani kung ganahan ka. Kalingaway mo galingon, pero akong apason are mga lobsters. Proceed na ta sa tong lobster. Unaon na to si tiger or rock lobsters. Kaning rock lobsters, gamayon ni siya nga version dol. Ilan nila garlic butter man siguro ni siya. Grabe ka buttery niya oh. Kani be, kuwata ni usa. Lugito na to na, ana. Ana, ana dol. Yay! Mura gi-add on niya ang cheese, kuan ba? Tarunga dyan na, kaysa para di masayang imong gipalit. Imus lagi namang unod, ana. Oh. May sa butter eh. Quality lang butter ha, dili ra margarine. I think kuan siya yung butter nila. Buttercup. Favorite butter na ko kay barato. Ay lami. Garlicky, buttery, creamy. Ang unod gud sa rock lobsters panalo. Dol, mao na gid niya ang lobster. So suway na tog abli, first time ko mag-abli lobster ngay nani ka. Kan mo konsensya matawi kay mahal ba ya. So una na i-twist na nimo dulo ana. Sidra. Ana siya. Tapos hinay-hinay twist. Hinay lang yun kay magkasamad ka ana twist na. Tapos hinay-hinay naglugit ana. Naara yung treasure dulo. Oh, wow. Halos natangtang na nako sa ilaw. Mao na yang ulo. Tapos lugiton ani mo. Pwede na nimo ingkito ni siya ang sa front nga part na siya prepared nga spicy nga sauce o kaning sauce nga murag napud siya ani nga murag garlic sauce I think. Nya pero kani akong spicy kay mao ni akong bet. Sige, anaw na to. Okay. Alright. Ay, kalami ani bay. Naro. Cheers be. Kalami. Dami ang sauce. Garlicky ka. Spicy. Dami kayo ang lasa. Ni-enhance ang flavor sa imong lobster. Kamot pa dun eh. Only rice. Away, gay. Away. Away mo. Grabe. Dol, unsa pa may kailangan ninyo taga Cordoba mo? Ari na mo diri kay grabe ka solid. Promise. Kinsa man tong taga Cordoba diha? Comment down below. Ayaw mo sayang og stay diha palabi kay ari na mo diri, ari sila. Dalay mo pamilya, kung ay mga occasions pwede mo try diri unli seafood, palit sila mga a la carte. Nya pa BP sa mudaan, i-check inyo before and after. Ayaw lang mo palabi. Make sure po magdala mo si mga anti-allergen sama nako, mga anti-histamine kay para sigurado nga walay maunsa kung ma-allergic. Swerte mo mga taga Cordoba, kinsa man mo, comment down below. Salamat kayo. Na may mga suggested mga seafoods diha, comment down below. Atong atuon sa inyong lugar. Ay nakagid eh. Sige, if you like this video ha, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming video in the future. Once again, hi do Steve and kuyog na ko ang lobster. Nag-ingon hingat, hamping and take care. Salamat kayo. Napay Cordoba na ako ng food trip oh. So ay ni.
Gani po, bagong upload. Bye-bye. Ay, di mo din stream.